We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanagpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsal. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Gibarugan sa Department of Health Region 7 ang pagsupak sa sugyot nga ipaubos sa lockdown ang Sugbo tungod sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Samtang misugyot usab ang DOH sa mga turista nga mudangop sa mga health professional kun ugaling adunay pamation sa ilang lawas. Subay kini sa pagbukas sa probinsya sa Sugbo sa mga turista nga dili na i-require ang swab test. Ania ang report. Gipadiyang sa Department of Health Region 7 nga dili angayang ibutang sa mas striktong quarantine status ang tibok lalawigan sa Sugbo. Gibarugan ni Dr. Mary Jean Lurice ang tigpamaba sa DOH7 nga ang pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa Sugbo lakip na ang Tri-Cities. Controllable pa busa wa kinahanglana nga ipaubos sa mas taas nga quarantine status sama sa ECQ. Gihatagan o gibugaton sa DOH official ang daotang mahitabo sa ekonomiya o panginabuhi sa katawhan kung ipaubos sa lockdown ang mga dapit sa rehiyon, ilabi na ang Cebu City nga adunay taas nga kaso sa COVID-19. It's not just the numbers that should be looked into for us to say that you need to be in a lockdown state or in a stricter quarantine. We have to look for other factors that we have right now. Our critical care utilization rate currently is still in the safe zone. Bisan og mitaas ang kaso sa COVID apan ubos gihapon ang utilization rate sa mga healthcare facilities. Gidugang ni Dr. Lurice nga ang biosurveillance nga gihimo nila dili mamahimong basihan nga ipaubos sa lockdown ang Sugbo kung dili himuon kining gabay sa pagsumpo sa virus. The Department of Health Region 7 really promotes and endorses the guidelines for testing. Pero there is on one hand another portion in our guidelines that says you can do testing for those who are symptomatic, and that is what the governor wants. Una nang gibutyag ni Governor Juan Garcia adunay tulo ka mga doktor nga mirekomendar nga ipaubos sa lockdown ang Sugbo nga nakapasuko sa gobernador. Ayaw in town, may suwaye diri. E di nagyud ko musugot o dili gyud na musugot na ang mga Sugboanon. Nga lisod-lisuron na sad. Paantuson pagdugang kay nagantus naman na ron. Sa gipagawas nga executive order ni Garcia, iyang gibuksan ang turismo sa lalawigan o gipagaan ang pagpasulod sa mga domestic travelers. Wa na i-require ang RT-PCR test o swab test apan gikinahanglan nga mo presentar og valid medical certificate nga gi-issue 7 ka adlaw sa dili pa ang pizza sa biyahe ug uban pa. Ang Cebu Province maoy unang mihimo nini sa tinguha nga mabuhi pagpalik ang ekonomiya. Samtang giawhag sa DOH ang mga local tourist sa pag-amping kanunay ug mudangop sa mga health professional kung ugaling dunay pamation sa lawas. Giklaro sa DOH nga giilan nila ang katungod o gahom sa mga LGUs sa pag-regulate sa mga bisita apan kinahanglan nga dili makompromiso ang kaluwasan sa katawhan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Pagho sa Muslim Affairs Office na Lapu-Lapu City gipusil patay sa duha ka mga lalaking luwan sa motorsiklo. Ang insidente nahitabo pipilang katikang sa Lapu-Lapu City Hall o Lapu-Lapu City Police Office. Apan wag yung madakpi ang mga suspect. Si Luan Mirundina adunay live report. May Bab, gisuwayan paunta pagdala sa Tambalanan ang 48 anyos nga si Abdullah Fabila. Apan dead on arrival na kini sa Tambalanan tungod sa daghang mga samad pinusilan nga iyang nahiaguman. Gikan lang mitambong sa Muslim Leaders Association meeting si Abdullah Fabila alas 3 kagahapon sa hapon sa may ABC building. Human sa tigom, milaho si Abdullah sa gawas nga bahin sa Hoops Dome. Apan kalit lang nga may miabot nga duha ka mga lalaking luwan sa motorsiklo ug mipusil sa makadaghang higayon sa biktima. Nagpasad sa crime scene ang unom ka mga empty shells sa caliber 45 pistol ug duha ka mga deformed slug. Ang dapit na hitabuan, pipila lang yun katikang sa Lapu-Lapu City Hall o Lapu-Lapu City Police Office. Matod sa hepe sa Police Station 5, atol sa buto-buto, din hinang dapita ang ilahang mobil kay padung na untang mo pick up sa dinakpan diha sa Police Office. Samtang ang motorsiklo nga giluwanan sa mga suspitsado, miliko na paingon din hing dapita. Apan wa na nila kini magukod tungod kay may mi-U-turn nga pribadong auto niadtong higayuna. Naharang man sila sa kaning mga nagpark diha nga sakyanan, nagbacking ba so wa din sila kakuan, nakasibat ang motor ilang gigukod, wa na nila nakiti pag abot nila diha sa luyo sa City Hall. Sulod sa pipila ka tuig nang nango sa Muslim Affairs Office si Abdullah ug kanunay usab kining makigtambayayong sa kapulisan ug sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. There's a marching order to the Lapu-Lapu City Police, no, to intensify the security within the City Hall compound and the rest of the city. Si Haji Muhammad Noor, kinsa kabanay usab ni Abdullah, mitataw nga way gibutyag si Abdullah nga may hulga siya sa kinabuhi. Sa ako motubagan naman, only Allah knows best everything yun. Matutagabalo ba, kay katarabang tao, lalain magbangahuna-huna ba. Pero wala ko lang, kasulti only Allah knows everything. Pero anong tayo naman doon siya, lubong naman gabi eh. As of now, under investigation ta, ang motive ato pang i-determine. Pero atong background ang subject, ang victim bali, ang LCTO atong opisina sa opisina ni CD nga nakuan gyud ato ning paningkamutan nga ma-solve ning case. Pab, sa pagkakaroon may nahipos na nga mga CCTV footage ug may nahinabi na usab nga mga saksi ang Lapu-Lapu City Police nga makagiya sa ilahang gihimong investigasyon sa insidente. Bob? dahil salamat Luan Mirundina sa imong live report. Mabot sa unom kamasakop sa Task Force Talisay ang pasakanog kaso tungod sa pagpangulata sa magsuon nga mamaligaay og prutas. Ang report ni Femari Dumamo. Sa padayong investigasyon sa Talisay City Police Station, nakatumbok na sila gunom ka mga sakop sa Task Force Talisay nga pasakaan og kasong slight physical injuries. Kahinumduman nga ang magsuong Baby Jean og GDL auditor nituyo pag-adto sa Talisay City Police Station gahapon aron magpablatter. Kini human sila nakaangkon og mga samad ug bunog sa kalawasan kay gingong gikulata sa mga sakop sa Task Force Talisay. Sa iyang bahin si Talisay City Acting Mayor Alan Bukaw nagpakisayod na sa mga insidente ug ni pahinumdum nga mopatuman gyud og maximum tolerance sa ilang mga operasyon. Gani bisan ngadto sa DILG validating team nihangyo si Bukaw nga dili lang kayo istriktuhon kay naapakita sa pandemya. Ningon jud taon ko nila nga muhangyo lang ko ninyo nga di lang kayo nato istriktuhon karon, especially this time sa panahon nga pandemic. Ang tanan rong tao burong. Di lang nato kay ang tao gud kung gutom na musukol gyud na. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Pista opisyal karon sa dakbayan sa Sugbo subay sa 84th Charter Day celebration. Ania ang report. Yano lang ang selebrasyon sa 84th Charter Day sa siyudad sa Sugbo nga gipahaom sa bagong normal nunod sa nasinating pandemic. Gipahigayon ang hamubong programa sa atubangan sa Cebu City Hall Building nga gidambungan sa pipila lang ka mga opisyal sa dakbayan.
Nangulo, mao si Vice Mayor Michael Rama ang apo sa giilang amahan sa Cebu City Charter nga si Don Vicente Rama. Sa iyang speech, gipanghimugat ni Rama ang pag-una sa serbisyo bisan pa man sa nisinati karon nga pandemya. For the first time of my recollection, been very well recognized as the father of Cebu City Charter. Tulo lang ka mga konsyal ang present samtang wa usab makatambong si Mayor Edgardo Labella. Apan nagpadala kini og mensahe nga gibasa sa iyang tigpamama, Attorney Ray Galon. Sila Bilya kasamtangang nag-work from home subay sa tambag sa mga doktor human siya makasinati og infeksyon sa iyang dunggan. Remember those whose initiative made it all happen. That of Don Vicente Rama. Gipahigayon ang paghalad og buwak sa monumento samahan sa Charter Day Don Vicente Rama. Samtang aduna usay mga kalihukan apan ipaagi na sa online platform. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dapat lang tawan nga ang ekonomiya o ang panarbaho ang labing mapiktuhan kung mabalik ang lockdown din sa Sugbo gumikan sa nagkadakang kaso sa COVID-19 sa Mandaue City. Ang kapin sa 11,000 ka mga negosyo ang nanira kung ugaling mahitabo man kini. Ang report ni Nico Sirino. Dili lalim sa ekonomiya. Kini ang paghulagway sa mga opisyales sa Mandaue City kung magbalik ang enhanced community quarantine. Mitumaw ang mga suhestyon nga ibalik ang ECQ o lockdown sa Sugbo gumikan sa padayon nga nagsaka nga mga kaso lakip na sa Mandaue City. Si Mayor Jonas Cortez mipasabot maglisod pagsugakod ang mga tao kung mahitabo kini. Daghang mga negosyo ang karon pagani kuno nakabawi na milig masirhan kung magbalik lockdown. Dili man sila maka 100% ng city. So, yan na pa limitation sa oras. So, pagkakaroon, if it's not break-even, at a loss ang ilang mag-operate. Matod sa hepe sa Business Permits Office sa Mandaue City, Attorney Lizer Malate, ang syudad dunay 17,000 ka mga rehistradong negosyo. Karon nga ubos sa Modified General Community Quarantine MGCQ ang labing ubos nga classification dunay gibadaba ng 15,000 ka mga negosyo ang nag-operate og balik. Apan kung mag-ECQ sama kaniadto, mga 4,000 ra ang bukas sagad nagtanyag og essential services and goods. Mga 11,000 kapin ang dili makaabli nga matud pa nagpasabot libuan sab ka mga empleyado ug ilang mga pamilya ang maapektuhan. Uban ni June Sulon, Nico Sireno, Balitang Bisdak. Sarang kawanis sa Talisay City Hall, apuran og vitamin C sa kagamhanan. Paagi kini pagpalig-on sa immune system aron pagpakigbatok sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Femery Dumabong. Kini ang usa sa gimando ni Vice Mayor Alan Bukaw sa katapusang adlaw niyang pagsilbi isip acting mayor. Sumapa ang tanang kawani lakip na ang mga job order employees sa Talisay City Hall, maapura ng vitamin C. Gawas nga halos tanang buhatan sa City Hall ni patuman og skeletal workforce. Makita na usab ang mga health marshal gawas sa mga buhatan nga mutan-aw sa striktong pagsunod sa mga health protocol.
Gihimo kini aron di na madugangan pa ang unom ka mga kawani sa City Hall nga nataptan sa COVID-19 sa milabing 2 ka bulan. Quote, Governor Gwen, katong pag-meeting last Tuesday, ingon jud si Governor Gwen nga COVID will stay. This will be part of our life na. So, try to live with COVID. Pero, let us be careful. Nasugda na usab gahapon ang dugang mga paagi pagpahimangno sa publiko batok sa COVID. Gitagaan na to ang publiko og mga numbers sa atong mga hotlines para sila makatabang sa sila nato og contact trace nya makatawag nato dayon sa dinhi sa Talisay. Ang syudad sa Talisay na 206 ka aktibong mga kaso sa COVID-19. Kay napud-an kini og 24 ka mga bag-ong nasakit. Apan dugang 17 usab ang natalang nangaayo. Ang dugang measures bato COVID lakip sa progress report nga isumite ni Bukaw kang Mayor Samsam Gulyas. Karong adlaw mao man ang karantina ni Gulyas human nataptan kini sa virus. Gipaabot nga karong Biyernes balik na sa trabaho ang mayor. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Gisilbi na kagayang buntag ang freeze order sa korte batok sa usa ka resort nga gikatahong iya sa convicted drug lord nga si Rustico Igot. Gipangunayan kini ni Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag sa Kamkrame ug Attorney Matthew David, ang Director sa Investigation and Enforcement Department sa Anti-Money Laundering Council. Ang pagpaskil sa notice pinasikad sa Asset Preservation Order sa Court of Appeals. Mato ni General Binag, ang resort sa Barangay Kamanhak, Dumaguete City, Negros Oriental lakip sa mga asset nga iya sa Eagle Drug Group nga gitukod ni Sugbo. Matud ni Attorney David, ang resort kabahin sa mga kabtangan ni Igot nga adunay freeze order sa korte nga sa kinatibuk-an mukapin sa 30 million pesos. Ang convicted drug lord nga si Rustico Igot namatay sud sa maximum security compound sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa ni atong October 9, 2020 gumikan sa atake sa kasing-kasing. Tapos inimbestigahan ng AMLAC, nakita nila na itong mga properties na to, hindi lang ito, mga pito to, may kotse, may bank account, talagang bahagi ito ng tinatawag na proceeds, kinita dahil sa drug trafficking. Tapos po, nag-file po kami ng petition for freeze order sa Court of Appeals against these properties, bank accounts, sa mga sasakyan. Nakuha po ng freeze order na yon at eventually nga ho yung asset preservation order sa RTC naman. Tapos kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nakasita og grabing pagod sa dagan sa trapiko ang kanalanan sa Natalio Bacalso Avenue gikan sa Cebu City padung ngadto sa Dakbayan sa Talisay ug vice versa. Sumama sa usab sa sitwasyon nga nasinati sa Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Sugbo ug sa siyudad sa Talisay. Sa habig sa Dakbayan sa Talisay, mato ni Joy Tumulak pango sa City Tuda nga nabantayan nila ang paghod sa dagan sa trapiko sugod sa kaganabuntag hangtod kini sa alas 12 sa auto kitungod sa pagsira sa viaduct nunod sa dugang trabaho sa Selex. Giklaro ni Tumulak nga wa sila'y nadawat nga abiso hinungdan nga wa usab sila makapasidaan sa mga motorista. Amo lang gibasihan is ang katong ilan ng press release. Yan kami nakakita sa ilang press release. Nakarong adlaw. Wala sila makulinig. High compliance ang pasiunang assessment sa Department of Interior and Local Government Cebu City nga nag-validate sa pagpatuman sa Dakbayan sa road clearing. Matod ni Ernesto Bongo Operation Cell sa Mandaue City Enforcement Unit nga 11 ka mga city roads ang gisuroy sa milangkob sa validation team nga gipangaluhan sa DILG Cebu City. Hinoon, mupagawas pa og opisyal nga grado ang DILG sa compliance sa Dakbayan sa Mandaue sa road clearing operation subay sa kamanduan sa Department of Interior and Local Government. Sa text message, gipahibaw ni John Mende, City Director sa DILG Mandaue City, nga maayo ra ang dagan sa validation sagad sa mga kalapasan maulang ang illegal parking, wala makakuligta sa mga basura. Tapos tingali yun increase ba ang atong grado nga nakuha atong niaging mga tuig 2019
So nitubo tagamay. Mga nasunugan sa Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay nakadawat og pinansyal nga hinabang gikan sa kagamhanan sa syudad. 35 ka mga pamilya ang nakadawat og tag 10,000 pesos ug siyam ka mga sharers ang nakadawat og tag 5,000 pesos. Matud ni Felipa Solana, ang pangu sa Talisay City Social Welfare Services, nga ubay-ubay nga mga hinabang usab ang nadawat sa mga biktima sa sunog. Gikan kini sa mga Talisaynon, sa national government, sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo, usa ka senador ug sa DSWD7. Gani aduna usab sila'y gipaabot pa nga laing pinansyal nga tabang gikan sa Kapitolyo. Friday noon adto naka-release po tag mga food packs, hygiene kit, mga sleeping kits, o kato kitchen kits. Dali nato ang assistance nga makatukod dayon sila. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Misaka ang utilization rate sa mga healthcare facility dito sa Dakbayan, Sugbo. Busa miauhag ang Emergency Operation Center sa mga asymptomatic nga dili lang magpa-admit ngadto sa ospital aron dili mapuno ang mga tambalanan. Ania ang report. Gibutyag sa Pangulo sa Emergency Operation Center sa Dakbayan, Sugbo, Joel Garganera, nga 30 ngadto sa 40% ang utilization rate sa mga healthcare facility. Apan kasi sa rasoing gidaghanon adunay mga mild symptom. Busa miawhag ang EOC head nga dili lang magpa-admit kadto mga COVID positive nga madala ra sa lawas aron malikayan nga mapuno ang mga tambalanan. Address that issue. Kay dili ta gusto nga ang atong mga hospital ma-overwhelm. Hinuon ubos ra ang utilization rate sa mga healthcare facilities nga wa pa makaabot sa 60% nga safe zone. Samtang usa sa gitutukan karon mao ang adunay taas nga COVID transmission ang mga trabahoan, karinderya ug ang mga kananan nga naa sa daplin-daplin sa kadalanan sama sa pungko-pungko. Busa ang Cebu City Police Office may pahimang usab sa mga pungko-pungko vendors nga ipa-take out na lang aron malikayan ang pagtakod sa virus. For the last 2-3 weeks nato nga constant natong enforcement sa barangay, sa atong police, no, nga dili na sila ingon nga gibadlong, but they are also taught how to do it the right way, no, the COVID safe way ba. O ato na lang balot ang tanan, then sila na bahala og asa sila mo kaon nato silang balay. Gidugang ni Garganera nga kinahanglan gihapon og swab test ang mga tawo nga mosulod sa syudad gikan sa ubang mga dapit nga moagi sa pantalan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gihanay ng daan sa Emergency Operation Center kung EOC sa Dakbayan sa Mandaue. Malakang aron malikayan ang posibilidad nga mapaubos ang Dakbayan sa mas higpit nga quarantine status. Si Chelo Valiana sa report. Karong simanaha, gipaabot nga ipagawas sa Interagency Task Force ang bagong quarantine status sa nasod nga maglakip sa Dakbayan sa Mandaue. Kaganihang buntag, nakigtigom ang hepe sa Emergency Operation Center sa nagkalain-laing cluster sama sa kapulisan aron makaabag sa Dakbayan nga mapugngan ang pagkatap sa mga kaso sa COVID-19. Gahapong adlaw lang, nakatala ang Department of Health og 757 ka-active cases human sa dugang 45 ka bagong kaso. Miabot na hinuon sa 2,950 ang recoveries gikan sa 3,897 nga total cases. 181 na usab ang nakalas. Apan gitataw ni Attorney August Lizer Malate, pangu sa Emergency Operations Center, nga ang pagsaka sa gidaganon sa mga kaso sa COVID-19 dili lang mao'y basihan sa pagpatuman sa mas higpit nga quarantine protocol sa Dakbayan. Gani sa pagsugod karong tuiga, karon duha lang ang nakalas. Tungod diini gipatin-aw ni Malate nga maayo pa ang pag-atiman sa healthcare facilities sa mga nagka-COVID. Just to anticipate kung magpadayon niya ato ang mga cases sa pagkakaroon
medyo kuan gyud ang atong average no for the second half of February, taas-taas yun atong average case per day. Usa sa paagi aron pagpaluag sa mga tambalanan, mao ang pagbalhin sa mga moderate patient sa mga isolation facilities inay nga sa tambalanan. That would unburden the hospitals para ang i-accommodate gid sa hospitals are those that are kanang severe or katong kuan na gyud nga mga cases. Samtang gipahibaw ni Police Major Sosimo Habas Jr., hepe sa City Operations Management Unit sa Mandawi City Police Office, nga mupahigayon sila sa mas subsub nga monitoring aron mapatuman ang health protocols. Hinuon sa miaging Lunes, nagkaubos na ang nadakpan sa MCPO nga quarantine violators. Natay simultaneous operations, law enforcement operations pertaining to the violations sa minimum health standard protocols. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan andam nga makig-alayon sa executive order ni Governor Gwen Garcia nga nagpatangtang na sa RT-PCR test result isip usa sa mga rekisito nga makabisita sa Sugbo ang mga turista kung ibalik lang sa MCIAA ang help desk sa Mactan Cebu International Airport. Siluan ni Rondina sa report. Simple ra gipangayo sa syudad. Ang naara sa airport, nganong dili man mahatag ang help desk sa airport nga maoy mo screen mo sadaan sa mga pasahero kung siya nihatag ba sa requirements nga atong gipangayo, which is the medical certificate. Kini ang tubag ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan dihang gikuhaan sa iyang habig kung andam ba usab ang dakbayan mutangtang sa RT-PCR test result isip usa sa mga rekisito alang sa mga turista nga buot mo bisita sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Cebu Governor Gwen Garcia sa Executive Order No. 12 Series of 2021 miingon nga gikinahanglan lang makapresentar og valid medical certificate nga gi-issue sa usa ka reputable doctor 7 ka adlaw sa dili pa ang schedule sa biyahe sa gipalit ning ining ticket paingon sa Sugbo. Mato ni Mayor Junard Ahongchan, sukad gitangtang ang help desk sa airport, nag-agad na lang sila sa manifesto nga ihatag sa mga airline companies aron masubay sa ilang mga contact tracers. Butang nga lisod alang sa mayor kay padayon nga nagsaka ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Sa pagkakaroon, may 587 na ka mga active COVID cases ang Lapu-Lapu City. Ang ato ang airport since naa diri sa Lapu-Lapu, ato lang gipangitaag sistema nga papasayo na to nga ang nanod why COVID. Ang mayor may padana og suwat ngadto kang Attorney Glenn Napoli, OIC sa Mactan Cebu International Airport Authority niadto pang Pebrero 9. Apan hangtod karon wala pay tubag nga nadawat. Sa telephone interview, gipasabot ni Napoli nga nahukman sa MCIAA ang pagtangtang sa tanang help desk sa mga LGU sa airport aron makapasayon kini sa mga pasahero. Hinuon ang hangyo sa mayor, tukion pa sa tigom sa MCIAA board meeting karong Marso 5. While nakasabot na sa concern sa LGUs, ang kuan po sa ubang board members, maybe they can exercise ilahan man ng authority, they can exercise it sa ilahang territorial jurisdiction. Kaya ato lang buhaton sa airport, tanang LGUs musunod. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Gibarabanan ng kantidad og 4.5 milyones ka pesos nga punuan sa marijuana ang gipanglarot sa Provincial Intelligence Unit sa Cebu Provincial Police Office o sa Philippine Drug Enforcement Agency Conpedia. Atol kini sa ilang operasyon sa Barangay Kaluwangan, lungsod sa Asturias. Kanihang buntag, unang nakadawat ang mga otoridad og information kalabot sa luna nga tanom nga mga marijuana sa bukirang barangay. Why nadakpan nga tag-iya sa mga marijuana plantation. Daghang salamat sa mga kapuso nato apila na sa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matagdukal nga balita mahinungdanon kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro og mayong hapon mga kapuso.